kusog nga midagan ang iyang puno. Gikatang niya ang niyebe, ingon og dilahan na. Ang yelo iyang gisabulag, ingon abo. Dahay ka ang Ginoo, o Jerusalem. Gisangyaw niya ang iyang pulong kang hako, ang iyang mga lagda o iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimog sa maniini alang sa bisan unsa kang nakasud. Ang iyang kasuguan wala niya ipahibalo ka